Duha na lang ka maaktibong kaso sa COVID-19 ang naa sa Talisay City Jail. Kinihuman na 26 ka mga PDL o personnel ang nakarecover na sa COVID-19. Si Lian Singkulan sa report. Gibutyag sa warden sa Talisay City Jail, Jail Chief Inspector Crisyrel Awe, nga 26 ka mga persons deprived of liberty kun PDL ug mga personnel ang nakarecover na sa COVID-19. Moabot sa 28 ka mga PDL ug personnel ang nagpositibo sa COVID-19 kaniadto, diin gibutang sila sa laing building isip isolation facility. Ang mga PDL ug personnel gipaubos usab sa 21 ka adlaw nga quarantine ug dayon gipaubos sa rapid test. After sa quarantine period, ato silang ipatest ug usab sa taga-RHU nga mga medical professionals no, sa itong rapid testing. After ato na kuha naman nga okay na sila, wala na, nakadevelop na sila kanang gitawag antibodies. Sa pagkakaroon, duha na lang ang nagpabiling aktibong kaso sa Talisay City Jail. Gidugang sa warden nga ang usa kanila padayong nagpaayo sa tambalanan, samtang ang usa bag-uhay lang nagpositibo sa miaking semana. Hinuon matud sa warden nga sa pagkakaroon wala hinuoy mga PDL ug mga personnel ang nagpakita og mga simptomas sa COVID-19. Padayon gihapon ang jail facility sa pagdawat og mga dinakpan apan may giandam ang warden nga laing facility alang kanila. Kanang ilang dilineage ato nang giatiman no, ang ato lang gidawat diri nga ihatod sa kanang ilang mga dalaw kanang sama sa vitamins, prutas, face mask o kwarta, pwede sila magpahatod pero the rest ato lang siyang gibawal no para paglikay ko sa kuhan. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bista.